Bureau of Fire Protection sa Central Visayas nibutyag nga 39 ka mga munisipalidad sa rehiyon ang walay fire trucks, samtang nisa kasab ang fire incidents sa niaging tuig kung ikumpara sa tuig 2013. Si Maris Puyo sa report. Subay sa pag-abli sa Fire Prevention Month kagahapon, nasayrang ang Bureau of Fire Protection Central Visayas nagkuwang og mga fire equipment. Base sa records sa BFP7 nga 39 out of 136 ka mga munisipalidad sa rehiyon ang pabiling walay fire trucks. Nasayrang ang mga lungsod sa Sugbo, Siquijor, Negros Oriental ug Bohol nag-agad rasab sa mga silingan nga komunidad kansang mga fire engines outdated na. Gani ang kinakaraang fire engine sa rehiyon giingong gibuhat ni adto pang 1950s. Base sab sa assessment sa BFP7 ni atong Desyembre sa miaging tuig, 5 ka mga fire trucks ang dili na magamit, samtang laing upat ang giayo pa. Dinhi sa probinsya sa Sugbo, ang mga lungsod nga kuwang og fire trucks mao ang Alcantara, Alcoy, Alegria, Asturias, Borbon, Pilar, Sambuan, Santa Fe ug Tabugon. Si Chief Inspector Vonrad Fernando Bodluis, ang pangulo sa BFP7 Regional Operations Division, ni butyag nga kuwang kaayo ang BFP7 og mga ekipo sama sa helmet, jacket ug gloves. Subay sa pag-obserbar sa Fire Prevention Month karong Marso, si Doblis niawhag sa katawhan nga magbinantayon ilabi na nga ni saka ang fire incidents sa niaging tuig. Di mo minus 832 ka mga insidente ang gi-classify nga accidental. Sa miaging tuig, 16 ka mga sibilyan ang nangamatay, samtang 49 ang naangol. Upat ka mga bombero sab ang natalang naangol, samtang niresponde sa sunog. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.